Mulay salamat sa iyong katawan. Tungod sa iyang halaman, daan ang liputan sa Diyos, na sa bukol niya kita. Sa mabangis nga katalagman sa inyong kinabuhi, literal o mga pagsulat. Señor, himayaon ka Diyos. Señor, kaluti kami. Señor, kampuplayo kami. Señor, kambisapakon kami. Señor, saskapalian kami. Señor, tumang volunteers kami. Señor, ikanta na namin, Señor. Señor, sa puso na binahan Señor! Ikanta na ng Señor, isang pitang pagkapo, ikanta na ng Señor. Señor, ikanta na ng Señor. Señor, ikanta na ng Señor, mga anak ko, ako kini. Señor, sa mga dinikanan kini. Señor, ang lula kini. Señor, sa mga paliente kini. Señor, sa mga silingan kini. Señor, sa mga servers kini. Señor, ikanta na ng Señor, ikanta na ng Señor, sa mga tinawa kini. Señor, sa higutom kini. Señor, sa hiuhaw kini. Señor, sa
daog kini. Insinyur, Senyor sa way kapuy-an kini. insinyur, Senyor sa maayong trabaho kini. insinyur. Kitang tanan, Senyor sa gibiyaan kini. insinyur, Senyor sa nangawakan kini. insinyur, Senyor nangitag panag-asawa kini. insinyur, Senyor nangitag forever kini. insinyur, Senyor sa byuda kini. insinyur, Senyor nangitag trabaho kini. insinyur. Kasi pagdagdag ang Senyor Santo. Viva el Senyor! Maraming salamat. Kinsay ng tanan o wallet paning claim diri sa lost and found section gasa ninyo sa ninyo PJ Aurelia Paras o Epifania Paras inyong kauban si Florencia Entes diya naghuman sa gasa ninyo lost and found section